sa kaawit. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on, like a fairy tale come true. Mayong adlaw kaniyon tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghahatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Abby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. The Gift. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Makinig sa kababay nga taga Poblasyon, Uslob, Cebu. Ang gatong matatampo, nagdasangan nga amin. Nag-igat-igat ka na. Aray, masakit di akong buhok, mabuhiin mo. Dili bagiing natin ka nga pagtarong og eskwela. Dili kay maguyab-uyab ka. Pero huwag yung ka magpatukulak ko. Aray, ma! Magtabanan ta, Abi. Wilson, Kuyog na ta sa amo, sa Mindanao. Kay pugan mo kasi mong mga mama nga maguyab-uyab. ha? Kung tinuon kang nahigugman ako, kuyog na ko sa Mindanao. Unya, ang ako pag-eskwela. Ang unda na lang uswila. Total, kaya raman ako nga buhion ka. Kuyog na lang ako. Dili ka ako magbasol ng pagkuyog na ko ni mo dinis Mindanao son. Ganong magbasol man ka nga, mahal ta man ka. Mag-ipon ta nga, sa magud sa magtiayon. Asa naman ni si Wilson nga akong gisugo pakuha sa mga lilabahan uy. Wa pa maging babalik. Ganing haraman to. Ganing apason, be. Maayo kinatog na ang bata. Niyaw pa man din akong nilabahan. Hain mo ka di si Wilson. Hey, nangita ka ni Kuya Wilson at Yabe? Oo, dong. Nakakita ka ni Kuya Wilson ni mo? Tuwa sa unahan ay, nag-video ke. Unsa? Wilson, unsa ka good? Gisugo ti pakuha sa linabahan, video kay man hinuon ka? Day, hapit ra ko kadiyot rin, day. Muli ko ron, ha? Pagkirami ka diyot, day, Yabe. Painit ra ba? Bitaw ba? Son, pauli na. Kinapay daghang trabahoon sa bay. Napay bata dito. Day, paulit na lang dito. Good kay, muli ra ko karong tatood. Ikaw na lang datong nilabhan, eh? Wilson! Aray! Wilson, iko na! Sige, tagay akong lawas ka magikulata. Sa sunod gani, kung maghapi-hapi gani ko kaubat sa akong mga barkada, ay kog sa muka, ay kog hilabte. Wilson! Kontra ko kay nang hilabtan. Kanang hilabtan ko sa akong lingaw-lingaw, kaubat sa akong mga barkada. Maglagot ko, anak! Gusto na!
na ako magbuhat ng ibuhat ni Wilson ako. Abi ko magmalipayon ko sa kong pag-ubad niya. Dili sa Mindanao. Dili ba di ay... Gusto. Napamaday ko yung number ni Mama. Ako sin kontakon. Magpatabang ko niya nga makabalik sa amo. Maon ay nahitabo ni mo uban sa imong uyab. Oo, Ma. Masaylo ako sa kong kibuhat ka ni Kuya ko sa kong uyab gawa man ang hindi po. Malatado kay ko niya, Ma. Hay, kung nagkaroon ka pa unta sa imong pag-eskwela, dili unta ka maingon ini. Gaba na tingali ning mahitabo na ako, Ma. Wala tay mahimo, nahitabo na. Ay na lang basulang imong kaugalingon. Balik na lang og puyo dinhi sa ato ug atiman na ang imong anak. Salamat, Ma. Unsa, Ma? Imo ko patrabahoon sa syudad? Mauna, na ako'y kaila sa syudad. Ako kang ipasod dito. Kana kung okay ra nimo. Ug ako nalay mo bantay sa imong anak. Sige, Ma. Manarbaho ko kay gilaay na sab kog pundo dinhi sa ato, uy. Hala, sige. Pangandam aron mo larga ka sa syudad. Ikaw din bagong kauban mo din, eh? Oo, Ako dahil si Rico. Ikaw? Abby. Rico. Manit road, Abi. Sa una pala ko pagkakita ni mo, nagkagusto na ko ni mo. O ginawat ka mo dawato ng akong gugma. I'm sorry, Rico. Pero dili ko mahimong dawato ng imong gugma. Abi. Wa ka pa makailala ko, Rico. O wa ka pa mahibaw sa storya sa kong kinabuhi. Nahibaw na ko sa tanan. Ha? Nahibaw kong may anak ka. O kulatado kasi mong kaipon sa una. Abi, kung di ba dawato na akong gugma, isaad ko ni mo. Magmalipayon ka uban ako. Rico. Okay raman og imong sugton si Rico, day. Buutan man na siya. Nahadlok na ko, day. Basta do pinuangan ko sa mga lalaki. Day, swerte-swerte raman gud ng kinabuhi. Mahimong wa kay swerte sa una nimong uyab. Unya, basin day kini si Rico, swerte na ka. Kung ako pa nimo, kung may pagbati ka ni Rico, then go! Tinaw, Abi. Imo na kong gisugot. O, Rico. Og manghinaot lang ko nga. Dili ka pareha sa ubang mga lalaki, ha? Lahi ko, Abi. Lahi ko. O isaan ko ni mo. Magmalipayon ka uban ako. Mag-ipon? Oh. Gusto ko nga mag-ipon na ta. Kuan, Rico. Ay kabala ka. Kung magatigom na niya ta, magpakasal ta. Sige, ikaw ang mahibaw. Mangita taga kapuyan. Mau ba? Huwag ka na tunghay sa binuan ng sakit. Mao ka na, Rico. Og nagpalit kong pregnancy test. Positive cute. May hinuon. Kaya may umaabot akong anak. Imo ko ni mong anak dito sa Uslob. O, dong. Total bakasyon man. Ako lang na siyang papuyon nili sa ato kay gimingaw na ko sa akong anak. Oh, sige, sige. Kung may imong gusto. Ato pa po yun din imong anak. Salamat, Rico. Dako naman din imong anak, Bi. Dako-dako na taon. Dong,
Maulis si Uncle Nemo Rico, ha? Please ko, Uncle. Uy, buotan din yung bata, ah. Ako ni tanang sinina, ma. O, dong, imo na. Ako nang gipalit para nimo. Nangga dyan ko, mama. Ano bata, atoy? Uncle! Nagana sa kipalit ni mama na ko, oh. Nanawa, Uncle! Nanawa! Ikaw ba? Sabaan mo, eh. Sabaan mo, eh. Rico! Sabay mo na rin akong anak! Sapa gini bata, ah. Matugo. Buwan hilak nun. Hilak nun kag maayo. Dirbe. Basta ko na mo bata! Ay mo ba ni Elsa? Ano mo hilom ni ipas na ko ni Skatri? Rico, salbahin ka! Dali, dog! Naibaw ka pa kuno sa kapinangga naman ni bata, ah! Pinangga kayo na mo, ni! Pinangga ni sa mga igso, naglabaw na pinangga ni Singapuan! Abi, Nagtuwa ko kay Gugma ka na ko! ligok mo ko ni mo. Kung Gugma ka na ko, mahalon mo sa buntang akong anak! Hugwa ko man na makita ni mo! Magbuwag ta! Upauli ko sa mo! Abi! Walang gyud tingali kay swertis mga lalaki, abi. Mao tingali, ma. Ingon ini nagitingaling akong kapalaran. Sige na lang. Pagkatawhan na lang ng imong gimabdos. Bahalag way ilhong amahan. Nadugay hinuon ko pangumprada. Basi ni mata na rato si Inday. Si Mama Rabay nagbantay ato. Uy, kisa ba na lalaki nagtapyog sa duyan sa akong anak? Ay, si Edwin na, kauban as trabaho sa imong mga paryente. Gaon sa man siya din, Hima. Suroy-suroy lang. Kay naman na nagtrabaho sa unahan. Unya, ako lang sang gisugo pagtabyog sa bata. Kay naaman ko'y gibuhat. Hey, muli na ko amot ya, kaya natuhog naman si Inday. Hi, Abi. Nakailan man lagi ka na ako. Ay, ako na sa gisultiha sa imong pangano eh. Diha sa mo, kay may buhaton pa ko. Salamat ay sa pagpakatug mo sa akong anak, Edwin, ha. Okay, Ray. Ganahan mo sa kong bata. Mong isuroy ko dili sa inyo. Mao ba? Okay rin mo kung magsuruyan ko din sa inyo. Okay naman. I love you, Abi. Edwin, Mo ni tinuod. Mahal ta ka. Edwin, mahimo bayo ko pinuangi. Nahibaw kagit sa kong sitwasyon. Duha ng akong anak. Ug lain-lain ang amahan. Abi, ako'y lapot si mong kagapon. Ang importante na ko ang karon. Aron mo to ka nga tinuod ko ng tinguhan mo. Dadun ko din ako maginikanan. O sabutan na to itong kasal. Dawata lang kong gugmabi. Kay andam kong mga mahansi mong mga anak. Edwin. When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on, like a fairy tale come true. Sitting by the fire.